Sabi nga nila, madaling maghanap ng kapalit, pero mahirap maghanap ng taong hindi ka ipagpapalit. Ayan. If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC Nice Yaga channel. At kung gusto mong lagi kang updated sa aming ina-upload na videos, please click the notification bell. Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Basta drama, jokes, kantahan, hugot, at iban pa. Nice Yaga Channel. Like, share, and subscribe. Nice Yaga Channel. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na, tungod ari na ang Nice Yaga Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC Nice Yaga Channel. Nice Yaga Joke Time Drama. Kagkaron, sugura na naton ang paghaharak. Rose, pwede ko bala ikaw mahagad nga mag-date kita? Tuod ka, mas kubado? Ako, tungod. Gusto ko nga makaupod ka sa sininga 14. Sige. Malipayon man ako nga kaupod ka. Sa diin mo gusto nga malagaw kita? Sa lugar nga kung sa diin masarangan mong gastuhon ta. Ha, basta ang importante. Importante magkaupod ta. Importante, maamot tayo tanga duwa. Joke lang na, Rose. Ang gusto ko lang makaupod ka. Bisan hindi ka na yung mag-amot sa akon. Kaya ikaw ang babae eh. Lalaki, kuya. Naintindihan ko ikaw, mas kubado. Sa subong-abi nga panahon, kinanglan, buligay na eh. Amo matuod. Te ano, malakata? Okay malagaw kita. Pwede eh. Maholding hands tanga duwa. Ayos Ay, salamat. Kaya nakamove on ka na gidman. Kag ako na subong ang palangga mo. Nakita ko manabi nga. Nag-effort ka gid sa relasyon tanga duwa. I love you. Abaw. Kasubo siyang kabuhi ko. Nanigulang na ko ako niya, pero hasta subong daw. Doay pagid ko yan ubya, Nano man niyamat? Sa din ako nagkulak? Anong dapat kong himuon? Agod nga may magpalangga man sa akon. Madamo na ako siyang ginpangaloyagan, pero daw pamatsyagan ko, daw hindi man ko nila magustuhan. Ay, kung nagapangita sila sang simple nga lalaki, simple man lang ko. Wala ga panot brush, way ga paligo. Hindi Kadalakat ko yan nagapaligo gigo. Kag permi ko yan nagapanot brush. Agod balang nga tinlo man tatulukon. Amo na blang ginasiling nila nga bisan laway ka lang kun tinlo ka. Ay abaw. Ay, basi way pang babae nga para sa akon. Sige lang hulat-hulaton ko lang si Inday. Hambal nila ang magkahagugma kuno subong, dako ang gastuhon. Kami nga mga single, ay 5 lang ya kapiso sang amon gastuhon. Kaya nga mabaka lang kami katol, para hindi kami alamukan siyang hulat sa iya.
One, Uy, Lola, nagano ka? nag-exercise ako, apo. Para balabisan tigulang na ta. Bakod gihapon ang tuhod ta. Ay, abaw. Ay, oo, bala Lola. Nami ginabalang nag-exercise kita. Tapos, insakto nga pagkaon. Kag ang nami pagod sina apo. Kung ipamassage mo, Ay, oo, la. Ako, basta kapoy ko gani. Gapamassage ko dayon kay Jojo. Agod bala nga, marelax ang lawas ko. Kag nami ang tulog ko kung gabi la. Labi na gid kon. kung ano apo, Kung siyang ginadamgo ko. ay abaw. Okay, sige apo. Papadayon ko na. Sige, Lola. Kay dugay ako naman may exercise ah. Ay, dyan ay pa. Doon may nagapanuktok ha. Oh, matuod no? Katuan ko, abi. Abrihin na apo. Oo. Ba, Robotino? Ikaw? Hi, Catherine. Mayong hapon. Mayong hapon man sa imo. May dala ko sa imo. Ano ina? Are, flowers for you. Hala? Para sa ano ini? Kabalo ka na. Siyempre, ginhatagan ko ikaw sang bulak tungod espesyal ka sa akon. Kagari, na may chocolate pag ako diri nga dala. Para ina sa akon? Hindi, para kay Lolo Miloy. Kay daw dalok-dalok sa chocolate. Manamog ko na blas ang baboy. Kaya ang baboy ko guro gutom na to ho. Ay hala, nagaiwik ng baboy ko. Kagang kanding ko ho. Way ko pagalit tumapahalab. Paharbon ko to anay Pating karbaw ko ho. Nagahibi na. Ay abaw, ang ido ko, way man kakaon. Pati si Brownie, amo man ho. Pati nga kon kuring nga daw tawong tingog, way man kakaon. Ay, pakaunon ko na lang ganing mga kasapatan ko Uy hala, ang alaga kong amo ho, wala pa kakaon. Ahay kaluoy man. Nanamian ko nga daan sa alaga ko nga mo kay kun himutaran ko. Ang itsura ya do si Parimiloy. Ay, malakat lang ko gani. Preparar kong mapagkaon nila. Diyan ay pa. Ga-vibrate ang cellphone ko ho. May nagapanawag. Sinoy ni man? Uy, hala. Ang amigo ko sa Sagay. Ang nagaprograma sa 104.3 ESFM, kaupod kay Kuya Hil Andan, gatawag sa akon. Si Pariberto man Abe, sabton ko siya. Prilyong. Uy, Pre. Pariberto, kamusta ka na? Ati, gay na tinat kay man na bagong tuig, bibrari na. Ay, oo, amo nang ginahambal nila, Pariberto nga, love man. Buwan ng mga puso. Yes, very good. Kinahanglan Actually, ipanuntad naton ang pagpalanggaanay kag paghigugma sa tagsa-tagsa, di ba? That is why hindi mo na siya nabihanay, kaya Correct. nabihanay, kaya sa mag-asawalag mo. Oo, Example, plangga ko sa paripuloy, kaya sa parimiloy. Doon namin na proposal ang pagpalangga mo sa ila. Haway na ko gani ka pang banat, bisang ginabanat ko nila. Pero sa akin, Abot mo galing nga ginabira ka man nila nga duwa. balaw ka naman. Kabalaw ka naman niya ang New Year resolution ko na hindi na ko yung magdamot parilyo. Na
Hindi ka na magdumot amo nang imo New Year's resolution. Ti ang pamangkot na kung hindi na ya New Year anong matabo? Ate, sobra pa sa dumot, ugot-ugot. Kadamo na gid siya nagakalanabo subong niya nga mga binulan Ay, Roberto, oo. no? Ay, oo, ato lang, I don't know kung nabatian mo to pati sa isa ka lugar, bula. Uy, nga ba? Giutod ang duwaya kakamot, Uy, bula. hala, amo gid to Oo. lang ginkulbaan ko pare Berto. Kaya hambal gani nga daan ni pare Puloy sa akon, ya anoy hankon si pare Berto wala nakamot, no? Di, Amo na ganing gina ang nagtawag ko si mo, kay paabot mo kay Paripuloy ang akong mensahe. anong mensahe mo sa iya? Para hindi mautod ang kamot, hindi manguot. Sakto gid na, sakto gid. Kabudlay Udi, gadahan wala. sa mga panahon. Kadelikado na, makon mo na. Basi, mo ng rasyon, naging utdan to sa kamot. Isa man guro eh. Amo na nga mga kamot na dapat, kung wala mo lang siya himuon nga maayo, abi pagpahimuyong, Correct. Kaya man kabalo ka, ang iban mas style. Kasi nga, ay, sorry, nasikapan ko lang, di ko humod. daw style nga sa mga kilala, to Roberto. Hindi na Ha? napag-intention, wala ikaw. Wala Balaan mo gid ha. Oo. Anyway, base masiling naman si Tuloy ang kamot naman ako ang ginahilabtan. Why, Wala, no? Ano Why ko gilabot, balita ha? ba sa inyo da nga do kaya damo nagid siya nagakalanabo yung nga do hindi nagid maintindihan, no? Ate balita di sa amon, ang sibuyas, Bombay, ikamahal na gidiya pa rin yung. Amo na gani akong magregalo ka sa palangga mo siyang pinakamalahalon nga bagay tagai siya Bombay. Kay kurti na ka mahal. Pero abi mo ba may isa bala katula nga nabasa ko. Ay ba ano nga tula na abi. Siling siyang tula. Aba. Ang wallet ko parang sibuyas. Wow. Bakit? Kapag bukas, ang luha ko'y umaagas. Purte ba? May meaning na to O purte nga tula ha? Oh, may meaning to ang iya ko na wallet para sibuyas. Oo. Habang bukas ang luha umaagas. Sabi mo Oo. nung meaning? Anong meaning? Umaagas ang luha ng kwarta mo. Amo na ganing hambal nila pare Berto nga siyang una kuno kung mag-ihad ka Bombay gatulo imuluha subong Oh, nga yes. mabakal ka palang Bombay galuha ka na. Yan, correct. Gusto na natingalak ko pala subong sa aton bala. Oo. Mahilig kita sa import, di ba? Ay oo, pagkabatyag ka nga daw kulang supply bugas import. Import, Kulang yes. supply siyang Bombay import. Yes. Pero kung aton binagbinagon, ang aton mga agriculturists, ni mga Oo. farmers naton, abo nang perdi parilyo mo, di ba? Ay perdi gid eh. Oh, kaya nga man. Ti, mag-import kita karon ti aton nga country, bisibuyas ta karon sa Pilipinas. Tado din na mabakal eh, di ba? Ay sakto gid na. Kung kisa kaluoy lang niya sa mga mangunguma naton. Nga way niya ginatalupangod ang aton nga produkto. Ay tungod Yes. na kung may ara gid man nagabakal, pinakabarato pero ang pinakamasubo isa baklo nila barato, baligya nila mahal. Kaluoy. Pati ka na parilyong. Oo. Di ba ang Philippines ada sa China? Oo. Mangisda ni gani sila ding mga marot di butang to nila sa ila na sunihin mo on import kita magyapon mabaga sa aton isda mahal na. Correct. Kaya nga, kita nga mga Pinoy kisa, way ta ginapalagahan ang para sa aton man. Nga nami ginakuntani. Correct. Yes. Oo, dapat pamisaron tagid. Nga ang ina nga mga bagay makabulig din na sa aton ug galing kung kaisa wala ta ginatagaan sang igtalupangod. Eh kisa ang ginapinsar tiya makakwarta lang bla. Amo gid daw ang halimbawa bla daw si Miloy. Miloy, oo nga ba? Igo yan na ma-realisar nga plangkes ba siyang kumbiyaan dyan ba siyang sa pangwantay nga biya. Amo na gani kung kaisa sa mga magkahagugma pag inano kay February man subong. Kinahanglan
batyag nyo gid sa inyo ginapalangga nga tutuod kamo yung maghigugma. Tiya mo na gani advice ni Milo, hindi ka sagad advice, dati Milo, ikaw mag-advice. Ikaw ya pre Berto, anong ma-advise mo sa mag-asawa nga sa subong pero may gainaway, pero may gabaisay-way ng sweet kaga, caring bana, ang mapinalanggaon nga asawa. O, anong ma-advise mo sila? Ang problema, Bidi, Parihilyong, Oh, actually, live kita sa Naisyaga mo mabatian ni nila, di ba? oh, ma-live na to, mabatian ni nila. Ang problema, Bidi, siya mag-asawa. Oh, Because, number one na cost ng away, kwarta. Diba? kwarta gid, o, number one. Number one. Oo. Oo. And number two, ang sex. Diba? Oo, sakto gid. Ito na, seriously daw. Oo, seryoso. Right. Oo. Una bes, kung maglantaw ka sa sex, doon nakabagay para ilyong mo. Uy, Ari tagaan ka mo sa ngayon, sakto ganyan analisar, no? sige, abe. Para sa mo, ano being sex sa mag-asawa, need o obligasyon? Pero para sa ako, kinahanglan. Hindi lang yung ka-obligasyon. Hindi obligasyon, kundi need lang siya. Oo. Amo na sa mo, that is correct. Oo. Because may nag-answer nga obligasyon. Amo ni ang away gid nga man. Oo. Magsiling ka sa obligasyon, maskin ka po yung partner mo, Oo. obligaron mo kay obligasyon mo, di ba? Obligasyon. Masiling siya nga, hindi lang anay kakapoy ko. Hindi obligasyon mo niya sa akon. Nangasawa man ko gani. Amo na ugis ang generasyon sa iba niya ba na nangasawa man ko gani para mag-amuni. Tapos, pitan mo kuya. Ay, na man. Kasi mangita na yung partner nga lain. Di ba? Damo na, Preberto. Ikado talang parilong kasi Valentine's na dugay-dugay. Oo, man. Need hindi siya obligation. Oo, need gid siya. Kinanglan, kaya may pag-insindi, kagaya paghangop kag pagrespeto, na lang gusto Kisa siguro, Preberto, may mga time yung mag-asawa, wala bala sila istoryahanay, parte sila nga mga bagay. Kaya, basi bala kung may kataha pa sa isa kag isa, nga basi ang balon ko ning bana ko nga kapoy ko, basi mangakig ni siya, mamersali. Correct. Dapat ang pag-insindi, insakto na hambal mo pagrespeto, gid. Ang ginang pinaka-importante. Kabalo ka, kabudlay, maghimo ka mo siya ng mga bagay kung ang isa, wala kondisyon mo, di ba? Oo. Masiling ka lang daya karon niya. Tiara, naghigda lang ko di, bala ka da. Kulit na ay nga ito ni istoryahan, hindi ni binastos. Hindi ni binastos. Kundi makuhaan na doon. Hindi siya mag-asawa. Oo. Hindi niya. Ito diya ka, ko na yung punto na ito. Amo na kung kaisa. Dapat realidad niya istorya. Realidad siya. Magmuklat kita sa kamaturan. Basta yung kita basta dumuklat sa kamaturan. Amo na mga amigo, tada mga kabulagan. Bisan kapiyong niyang mata, kabalo niya sing kamaturan nga ginatawag. Correct. Ang abi mo, kung ang mag-asawa may komunikasyon, bago kang pagnubihan na okay pa man na hindi pa man sagradong ilang lain niya mag-asawa nga labi na kung kasado ka mo, may kabataan ka mo. Dapat siya mag-insindihan na isa hindi kay amo ako ni gao. Di ko hindi balubiyaan dayon at manita kay mo dahil siyang bago ka magsilingati kung anugin man ang konsekwensya sa akon di. Bala na dahil importante. Importante naghinulsol naman ko Pero wala kayo plano nga magbalik. Tapos nambal ka pa blang lain kagitis kilala ko na mula bala. Hindi naman na yan. Kumpara ka dayon. Ang komparasyon amo nang nagaguba. Amo nagaling hambal sa iba niya kung may bana ka, may asawa ka, hindi ka maghalik ka dikit sa iban to nga lalaki o kung iban niya babae. Kaya yung komparasyon bala. Dayon nag-aabot.
Yung Correct, mayo man Luzon. siya sa bana ko. Kay Oh, ka na. mabinalakon. Ang bana mo ya, hipuson sa tuod, pero ginapabatsyag yung pagpalanggay si imo. Daw, napiho pa may nagbiya ka na, way pa. Pangita pa gani. Ikaw mo nang gatudlo sa akon, sinakag si Parimiloy. Si Parimiloy, Oo. expert mo na kadan sa mga muna. Ako, napaluyag, gani doon si Basyang. Ay, kabalo ka naman mo si Parimiloy nga daan niya sa una. Damo ni siya nubya. Ang nami ko no sa iya kabuhi iya, kaya mga nubyaya mo niya kung nagpapamahaw sa iya. Amo niya abilidad niya mo. Very good eh. Dapat namin na. Oo. Bisan subong, Basyang na gusto siya. Do amo ginabla pa Roberto no. Kung kaisa sa ato yung pagkabuhi be, mayara gina time nga ti. Kung sa gastuhanay naman nga ginatawag, ara na sinyo mag-asawa kung sinong mauyat sang budget. Kaya mayara gina niya pa Roberto nga asawa nga gastadura mo. Correct. Kung siya makauyat sa kwanta. Ambot si Paripuloy subong. Ako may asawa na si Paripuloy. Do bati ko, do may ginapuro pangaluyagan man to siya. Ambot kung nabasted na to siya. Sa lagali, ambot ko na sabat na to siya. Ano man yaman. Ato na niya. Oo. Ano nga kabalo ka sa sekreto ni Paripuloy nga wisa ka pangasawa sa subong? Uy, anong sekreto ni Paripuloy? Lalaki ng gusto niya. Basibla ko, imbes si Basyang ang gusto niya. Basibla ko, si Parimiloy na. Hipos lang kay. Why mo na sa kabalo? Lagi na ispriyahan ko siya. Yung dali lang yung wala pa tayo dali lang. Ano? Doon si Bo din paminsaro. Tapos sige pa Basyang si Milo, yung gusto yung wala. Ako na yung delikado, gid. Nagapakilala. May harana ko kay siya mong inablang migo mo. Grabing upo do mo mo. Di pa hakos-hakos. Pati, why man malisya. Na kay pariyo man kamulaki. Ang hindi gali siya. Gali ka paminsan niya. Ay nako. Ang team song nila gali Pares, mahal mura. Kaya nung ma-advise mo yan, Roberto, sa mga single, subong nga heart o kung talintay. Dali lang bala. Dali lang. Ito ganda, Nga ba? Puloy, gida. Ay, kasi patayin lang iniulaw. Tingala ko nga ang cellphone ni Basyang, si Miloy gipirmi nga uya, tapos kung manawag si Puloy, sila mga duwag istorya. Siguro na naman karabalay ka mo, kamo yung hali istorya, diba? Nung duman mo to sa 2020 tao, Oo. atong nag-text sa dahil si Basyang kuno kag si Puloy, si Miloy ito ga-reply. Si Miloy ga-reply, basi pagtabo ni Basyang kag ni Puloy, basi si Miloy ang matabo dito. Tapos gito may kontrobersiya yung bata mo sinito. Do delikado nihaw. Do mo ning kuan niya ang hindi mayo mahitabo. Ala. Tagay yung dagi pamalas pati nga ako nga tuhod ba. Tingala ko kung kisa si Pare Puloy ga pa huloy-huloy sang matay magatubang si imo Pare Berto. Amo na ganing nakibot ko kay ambot na lang nga. Natituod, no? Karong gabi nga doon na-discoveryhan ka na, no? Sinugligad, nabatian ko siya. Siling ni Pare Puloy, niya Pare Miloy, niya may agi gidi sa grupo ta. Ti siling ni Pare Puloy, ani Pare Miloy, niya sinong agi. Niya si Pidong, niya basta may haragid. Niya si Berto, niya hindi may haragid siya. Sing ni Pare Miloy, sugiri ko ba kung sino, niya. Siling ni Pare Puloy, niya kisanay. Pero ginbawi yaman niya, joke lang na niya, babae ko nang gusto niya. Ginbawi yaman. Gusto nang gakaon sa tinapay nga napadalay ka ba? Si Miloy mo nang gakaon, no? Sige, sikrito lang siya ni Puloy kay ni Miloy Blao. Doon ako na sa kagurabag ngayon eh. Kalain mo lang taon ng gurama nga agi mo.
Ano yung tuno ni Puloy magsumpal, no? Oo. Ay, sure, Anyway, Oo. balik kita sa Valentine's pala. Oo. Sa mga single naman, di ko man magpadali-dali. Tagi ng hugma, Oo. Labi na gid sa mga teenager, wala pareho naton, pre Berto. Sa mga Teenager ka pa. Teenager ka pa. feeling lang. Pero sa totoo na, sa mga teenager, labi na gid sa mga ilit na black kasarang, abi, hindi ka mo ano yung padali-dali sa mga nobyo nyo, kag mga nobya, sa mga relasyon nila. Sa mga Yes, babae, yes. gido. Kay may mga babae, subong nga ginapasalig, pre Berto. Yaday, ga, kung ihatag mo na sa 14, silingon, plangga mo ko. Amo din. Damo, gini subong. Oo. Damo, gini subong sa ginapasalig. Hindi ka Di mo ba padali-dali. may mga lalaki man gani nga mayo man may mga babae man gani nga mayo magpasarig sa lalaki. Uy, damo man. Yara, gid sina. Dapat patas lang. Nabatian ko gina sa ASFM Black. Uy, ano tong Sa programa isa-isa kay Kuya Hid. Ay, nami na blang isa-isay kay Kuya Hil. Pero di ko daga pamati. Kay naghamba si Kuya Hil sa ako. May nagpadala to taga-Tadis Black. O, ano ko no? O, ang bana manug-uga. Uy, At ang asawa nagchatmit-chatmit sang apam. Asos gibiyaan ang bana gibaya sa apam. uy, ay. Hindi na siguro kasaho sang manug-uga. Ya, gusto yan ng foreigner naman. Ang hambal na gani sa bana ya. Ya bana kuno baw uga, ang apam kuno baw auto. Ang butsilingon sina Pre Berto wala na sa pagpalangga. Nangin praktikal lang sa siya pagpangabuhi. Pero kanaw ay hindi namin padahilyong. Amo na gani nga kung magpangita ka siyang tao nga palanggaon mo. Tutuod ka man nga palangga nga bisan wala ka blaya, hindi ka kayo pagbiyaan. Aryo, sa mga teenager, sa mga singles, before na ihatag ang inyong banga, ang makabuka sa inyo banga, amo ginataning mapamana nyo sulihin. Correct. Amo Amo ginadaman. ginadsa. O, kaya mag-away ka mo, mabalik-balik na, hindi ka naman gani bilog pag-asawahay ka. Amo na kung kailan. Amo lang Dapat subog. hindi na mag-abot sa amo na. May tani ko ng babae ito. Naghulat lang niya bala sa imo nga. Mayong kabalo siya bala nga maabot ka sa kabuhi. Aki sabi, Yes. iba ni babae. Yes. Sugya naman na nilang ila pagkababae sa lalaki. Ito nga nagpasalig man sa ila sang paltik nga pagigugma mo. Gawaltik niya. Oo, awa na iba. Siningan isang apo ko siya nanay, tuod bala nang ginahambal nila nga first love ni Berday. Oy? Siling siyang nanay, isang bata. Oo, tuod na tanawas tatay mo sa subong buhay pa. Oo, no? Amo ginatuod ang epekto sang first love ni Berday. Oo. Sige lang pare Berto, no? Kaya ang ako ng mga teenager at least may... Nagsulod ko bla sa gibar bla, sagli. Ay, ba? Nagsulod ka to? Oo, sa gibar. Oh? To, kagahod rin sa mga agi nga ako magsilingkit. No, pati kagahod na. Gahod na. Si pare Puloy ang expert sila mo? Sabi mo, pagsulod ko dito, sabi mo, sinong pinakabas ko singgit? Sino? Si Tagay Puloy. Ato man to siya gali. At ito siya. Maya lang gani kay waya kagi pabangdan niya agi ka mangguro ka ari ka di. O hindi man tanan nga. Hindi man tanan nga nagasulod sa gibar agi iban Kulit ka. gagaw na da. Hindi tanan gasulod sa gibar. Agi, albonano man na. Oo. Tunatungala ko siya nagsinggitan siya mo. Oo. Ano singgit siya? 150. Hindi. Ang singgit. Si Miloy ko rin gina-imagine niya. Ako mo ano yung singgit? Ano ko no? Siling niya, Loy, ang bato. Ako, kasakit sa diyan ko. O sige na, bababay na ako. Okay, bye-bye, Paliberto. Kasakit pala ang inyo kanawasan, nagalingin ng ulo kang butod ang tiyan. Panuod kagkakapoy ang nabatsyagan,
magpamasahe ang sabat sinitanan. Sa kabulay sang atong nga mga trabaho, hindi maligawan magsakit ang ulo. Gani dali magpamasahe na kamo, mabad siya ganyo gidang ka-epektibo. Magpamasahe na, mangin matawhay ang pamatsyagan. Magpamasahe na, sa panuhot ikaw mabuligan. Sa panuhot ikaw mabuligan. Gani dali magpamasahe